The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 5:12 says, So then, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and so death spread to all the people because all sinned. Romans 1:18-20, verse 18 says, For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of people who suppress the truth by their unrighteousness. Verse 19, Because what can be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Verse 20, For since the creation of the world, His invisible attributes, His eternal power and divine nature have been clearly seen, because they are understood through what has been made. So people are without excuse. Titus chapter 3 verse 5, Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Revelation 20:15, If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Matthew 7:21, Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father, which is in heaven. Before we start our Bible study nining adlaw, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagmando kanato. Nga kung nakita mga sala sa atong kalag, di kinahanglan nga atong hinganlan kanang maong mga salang nabuhat nato ning adlaw. Just name, acknowledge, cite, enumerate, admit na imo ka nang nabuhat. 1 John 1:9, nag-ingon man sa in English, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, gamita ang imong free will aron ikaw makahimos labing mahinungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibok mong kinabuhi. The most important decision nga mao ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magampot ta karon sa hilom, agi og pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausapan ining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagpakaon sa among kalag, pinagis pagtuon sa imong balaang pulong. Badi kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Tangtang nga mga babag nga din sa mga nahuna. Give us the concentration
and focus sa imong ikatudlo kanamo ni adlaw. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga fellow believers. Welcome kaninyong tanan. Padayon na usab kita sa atong pagtuon nining atong tun-anan nga giuluhan og the mark of a true believer in Christ. Og kini nga atong gituki karon agi kini og well, of course, we consider these things that we are discussing as a subtopic or branched of the different doctrines gikan sa main topic nga the mark of a true believer in Christ. So, kini mga punto nga atong danon kanimo. Manung danon kini sanglit may kalabutan kini sa atong pagka-Kristohanon nga mga luwas umikan sa atong tuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas nga mawala man ang bugtong paagi sa kaluwasan. Now, sa ato nang naibawan, salvation is grace. Gusto? Ang kaluwasan, grasya. O ikaw na sayo na po doon sa ibut pasabot sa grasya. Sa akong define ini, the simplest definition sa grasya is buhat lihok sa Dios. Alang sa tao. Alang sa tao. Alang ka nato. Although we do not deserve. Dili kita ngayan, dili kita takos. Apan ang Dios naga sangkap gihapon ini. Sumo ka na grasya. Ang tanan nga niya ka nato, grasya man. Wala man gyud ato bisag gamay. So ang kaluwasan, grasya. Lihok ug buhat kini sa Dios alang kanato. Aron kita mahilangit. Salvation is the key to it all. Ug ang kaluwasan libre kini to anybody who says yes niining gitanyag sa Dios nga kaluwasan. Now, ang tinuod, ang kaluwasan is infinitely costly but absolutely free. You see? Well, of course, ato ra gud pud ning labason gihapon sa atong panumduman ang di ingnon ta di definition gyud ingnon ta murag official ingnon ta, but of course dili man ni matawag na to official ang but pasabot nga ang sagad gyud nga ato kining himo nga definition is in English it says grace is all ang tanan that God is free to do for each of us on the basis of what Christ has done at the cross. Mao gid ang ingnon ta well, di lagi ni kay matawag na official ang buot pasabot nga mao gid ni sagad nga definition. Akong balikon, grace is all that God is free to do for each of us on the basis of what Christ has done on the cross. You see, ang tao desperately needs God. Gusto? Desperate yun. God does not need us. Maginahanglan ang Diyos ka na to. Now, unsa may kinahanglan sa usa ka tao kanang aron siya magpositibo ngadto sa pulong sa Dios. Aron siya magkakaton siya sa pamaagi unsaon pagkaluwas. What a person only needs is to be positive to the Word of God. Nga magpositibo lang siya. Iba naman tayo sa itong volition nga duha kabahin. Kini negative and positive. Ang negative may dili kumudawat.
ang positive mudawat ko, mutuo ko. So, mao na ang prinsipyo din mao nga what a person only needs to be is to be positive to the Word of God, and God will do the rest. Noray ipangayo sa Dios. Pag positibo lang, gamitan lang ng imong kabuton nga positibong bahin. Musanong lang ka, and I will do the rest. Mao na prinsipyo. Nawalang ka na itong mga magtutuo na, okay. Kanatong nakadawat na o nakatuo kang Yesu Kristo nga atong manduluwas. Kanato bang mga magtutuo? Anything we do, ikinahanglan nga mahibaw ta, masayod ta, nga kini kabubuton sa Dios. Kay kung kini nasud sa kabubuton sa Dios, give it your full attention. Apan kung dili, don't waste your time on it. Forget it. So, sabtag na. Ayaw na pag-usik-usik sa mong panahon kung dili na mo kabubuton sa Dios. Nawalang sa mga di magtutuo, pahinumdum lang po niya itong mga di pa magtutuo, mga unbelievers. A person who rejects Christ as Lord and Savior is like a person sama siya sa katao nga mububo siya gasolina diha sa iyang bathtub, kaliguanan ba, iyang bathtub, sabay binisayas bathtub. So, sama siya sa katao nga mububo gasolina diha sa bathtub, iyan ang duslitan with him on it. Na mao na hulagway sa usa ka di magtutuo. Natiman ni ang Dios buot niya nga ang tanang tao matag sakop sa kaliwatan sa tao maluwas. Naman na sa 1 Timoteo 2:4 nga nagaingon, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Unya ang 2 Pedro 3:9 pod, klaro kayo nga, the Lord is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Na, dihagi usab sa Juan 6:40, nagaingon, and this is the will of Him that sent me. Kinsa ba nagsulti nini? Si Ginoong Jesucristo. This is the will of Him that sent me, that of all which He hath given me, I should lose nothing, but should raise it up again at the last day. Now, alang ka na to nga mga magtutuo. Okay. For us believers, kita nga mo hatag upasiuna sa doktrina. When we prioritize doctrine in our life, in life, kini siya, kitang mga magtutuo, makasinati sa gitawag o penthouse living in life. Bawa ka sa ng penthouse living, disonum bonum in life. Kaya iya magipasiuna ang pulong sa Diyos. You see? For a believer, God wants all believers to produce divine good. Mao ni kabubuton sa Dios na sa Episo 2:10. Unsa gisulti diha? For we are His workmanship, created in Christ Jesus, unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Mao ni kabubuton sa Dios nga kitang mga magtutuo kanang produce sa maayong mga binuhatan nga Diyos nun, divine good. Now, by the way, alang sa mga di magtutuo, ato laning kanang lipat dili ka na lipat atong ibalin-balihin ngadto kanimo magtutuo o ngadto sab sa dili magtutuo. Now,
alang sa di magtotoo for unbelievers. Dunay tulo ka stimuli mao man plural sa stimulus. Unsa kadto ni stimulus? Ako lang gihubad og pag-agda, pag-aghat, pagsangkap. Okay? Provision. Now, dunay tulo ka mga stimuli alang sa dili magtotoo. Unsa may naguna? God consciousness. Ang iyang pagkabot niya ng bahin siyang pagkinabuhi nga mo question siya nagyoy Diyos, no? Nagyoy labawng makagagahom. Mo na gitawag og God consciousness stage na bahin ka na sa imong kinabuhi nga mong maabot. Tingali mga 3 anyos, 2 anyos, banguban, mga unan, mga bata pa kayo. Na sila kanang pagkaamgo nga naagyoy labong makagagahom. Mao na gitawag na to God consciousness. Okay? Pagkalinggat ba nimo nga naagyoy Dios. Ikaduha, nga stimulus. Ang maayong balita sa kalwasan, the gospel. Di man din na kung maghisgot ang maayong balita sa kalwasan, mao na ang sa in English gospel. Okay? Kaya originally good, kining gospel is kanang good news. Okay? Maayong balita. Gikan na sa original nga Griyong Evangelion. Okay? So gospel, mo na ikaduha nga stimulus. Ikatulo, ang pulong sa Diyos. Mo na Bible doctrine. So akong balikon, the 3 stimuli, God consciousness, mo na naguna. Gospel, mo na ikaduha. Bible doctrine, mo ikatulo. Now, kung buot ka nga maugmad ka ng imong pagsalig, paglaom, kanang pag-agad o pagsandig, mao man yung mga synonym. If you want this develop, you should know the truth. You see? Kaya ang prinsipyo ingon man nga knowledge of truth produces confidence. Kita niyo? Sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, unsa magisulti sa Roma 10:17. Romans 10:17. Faith, kung maghisgot ka pagtuo, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kini karon ato gibuhat. You are hearing, gusto? Nagpaminaw ka man, nagamit ka sa imong dunggan, mao nay ear gate nga musod kining kamaturan nga imong nadungog, mensahe gikan sa pulong sa Dios, bahin sa kaluwasan, then musod na diya sa imong pangunahuna. Okay? Faith is developed sa imong pagpaminaw. So, ayaw kalimte ning Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, unsa mangyoy hinungdan ining mga dautan karon ining kalibutan na. Nabitaw man do sa Dios nga purchase the time because the days are evil. Dautan na ning panahon nato. Kanusa magod na dili madautan nga kining kalibutan na dumala man sa kaaway sa Dios. The arch enemy, avowed enemy of God nga si Satanas nga kanhi Lucifer. Siya ay tugutan man pud siya sa Dios nga siya ay mo dumala. Siya ay dumala hinumdong ka ba niya itong gitintal ni kanang Satanas ang atong Ginoong Jesucristo samtang nagapuasa ang atong Ginoong Jesucristo for pila tong kaadlaw, 40 days and 40 days niya nga kanang puasa. Nga gigutom naman ang atong Ginoong Jesucristo
Imagine, pilang adlaw nga way kaon. So, mga itong iyang gitintal. Kaya ang tumunggo niya to ni Satanas nga, pagamiton niya sa Ginoong Kristo sa iyang pagka-Diyos aron maguba gyud ang plano sa kaluwasan. Kita nimo. So iyang gitintal ang atong Ginoong Kristo. Iyang giduol. Gigutom ka naman ngano mang di man nimo kanang himuon ning bato ngadto sa pan. Aron ka makakaon ka. Sa may gitubag ni Ginoong Kristo. Kaya katong gisulti ni Satanas, mga tinawhanon, mga tinunto man itong iyang kalibutanon man to. Iyang gisulti, gitubag dahil kanang divine viewpoint. Gitubag ni Ginoong Kristo si Satanas. Satan, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Gikuto po itong Ginoong Kristo gikan sa Old Testament, sa Deuteronomio 8:3, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundili pinagi sa mga pulong nga magagula sa baba sa Dios. Mao to. Nga evil. Actually, this is a review na po ni kining kalibutan na gidumala ni Satanas, who is ruling this world. Gitawag ni sa Grigong pulong Cosmos Diabolicos. Sa in English, the devil's world. So, may kanang policy kini si Satanas. Just as God himself has his policy. God has his policy which is grace. Gracia. Apan kini Satanas ang iyang policy yun sa evil. Dautan. So karon, papilion ta unsa may buot nato nga mo dumalas tong kinabuhi. Evil ba o grasya ba? We have two choices. It's a matter of choice, gyapon. Namo na buot ka nga ma-influensya o madumala sa evil, dautan nga mo ipalisin sa Satanas nan. Just forget Bible doctrine. Ayaw na pagtuos po sa Diyos. Kay evil ra yun ang imong pagkinabuhi. Kasabot ka? O, evil, ang kanang lungtaran yun ni evil. It makes life kanang rough and bumpy. You see? It makes life's road rough and bumpy. Nagkasakiig ka na mo, nagingos mga katiwangan. Isang kiig. Dipo-dipo ka na. Kawa na kay kalinaw, kalipay, kaguliyang rin mo. Tungod kaya ang evil na may nagadumala ni mo. Kita ni mo? Now, are you seeing the point that I'm trying to stress? It is evil that makes life's road rough and bumpy. Mao na nga. Aron nga, dili ka madumala sa evil. Unsa? Padumala sa grasya. Grasya, kini atong gibuhat pagtuon sa pulong sa Dios. Now, what is the main cause of having a low self-esteem? Kanang ubos man nimong pagtanaw sa mong kaugalingon. Unsa man? The main cause, paminaw, the main cause of having a low self-esteem is there's some evil in a person's life. Evil. So, mao na nga, tutukin ng mga puntuha nga, gikinahanglan nga itong pagpadayon sa pagkaton sa kamatuuran kay mao kini ang paagi nga kita mahilikay ning kinabuhing bumpy and rough road. Evil mo'y kanang hinungdan ini. No karon.
Mangutana ko nimo. Na akong pangutana. How did you become a member of your human family? Yun sa manimo pagka sakop sa imong banay, sa imong pamilya. Tubag? Unsa man? By birth. Basta? Nahimo kang sakop sa imong banay, kay natao ka. Okay, follow-up question. How did you become a member of the family of God? If you are a believer now, kung ikaw magtutuo na karon, tubag? Also by birth. Kita niyo ba? Mao na, by birth. Mao bitaw ni magpakatao tapag usab kay agi ka nagsunod sa sulti sa atong Ginoong Jesucristo ngadto kang Nicodemo nga naga-question sa iyang security, eternal security mo nang ning kanang hingok siya dool ni Ginoong Jesucristo ng utana unsa man pagkaluwas. How can I be saved? Matong gitubang ni Ginoong Jesucristo sa pinagis pulong sa Dios nga gawas ko ng tao magpakatao pag-usap dili siya makakita sa ginharian sa Dios. John 3:3 o John 3:7 namo na. By birth we are born again, kitang mga magtutuo na. Ang unang pagkatao na to physical, stop. Wala una, first birth. Ang second birth, you must be born again, is, unsa? Spirituhanon. Spiritual birth. Pinagi sa imong unsa? Paggamit sa imong kabubuto na pod, ikaw magpaluwas. So mo na nga, diha sa Galacia 3:26, nagaingon magkini nga, for we are all the children of God by faith in Christ Jesus. All katong ning tuo kang Ginoong Jesucristo. You see? For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. Katorang hintuo kang Ginoong Jesucristo mo yung matao pag-usap. Sabta gina. Now, human ka maluwas. Diya yun. Ihatag sa Diyos. Isangkap sa Diyos ang unsa. Panulondon, inheritance. Na kining inheritance, dawat nato ni inig-anto na nato sa eternidad, sa langit, uban sa Diyos. Ni inheritance. Kanha, kung makatuman ta sa mga kanang requirement. Na requirement, kinahanglan sundo ni mo ang requirement. Unsa man ang requirement? Kini nga itong gibuhat karon pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw, mao kini ang kanang paagi protocol sa Diyos nga atong madawat ang inheritance dito sa eternidad, human nato matuman ang mga requirements. Basically, ang requirement is to study God's Word. Kini nga itong ibuhat adlaw-adlaw. Nagtuon ta sa kamaturan, pulong sa Dios. Okay? Ang process nini mong pagpakaon sa atong kalag. Sa atong giitunan, atong katunan, atong tuuhan, atong gamiton sa atong pagkinabuhi. Karon kanang magtubo kining atong kalag. So inigtubo na ito sa kalag, kabuot na ta sa atong kanang tumong, our goal, unsa may atong goal. What is the common goal of believers? Spiritual maturity. You see? Ang pagkahamtong ng espirituhanon. Inigkabot na to niya na natay capacity for life. Unya, ug mahumaning atong kinabuhi din is kalibutan when our life is over. Of course, kuhaon ta sa Dios either by physical death or the rapture, whichever comes first.
Alang ka na ko, magbintaha itong rapture. Apat, well, it's a matter of choice. No, dili kay matter of choice. Iyaha nga kabuton sa Dios. Sabtag yun na. Ang Dios man ang kanang pahiluna nimo. Either kuhaan ba kaniya physical death, or unsa, the rapture. So mo na nga, inigadto na nato dito sa eternidad, we are believers in eternity, then ihatag na itong inheritance. Now, kining inheritance, abrira ko ng imong Biblia. Okay? Adto sa 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 4. 1 Peter, chapter 1, verse 4. Ako kang tagaan o higayon nga makapakli ka sa imong Biblia. 1 Peter, chapter 1, verse 4. Okay? Kung nana ka diha, sa mong bersikulo, akong basahon sa in English. Ready? Nag-ingon kini. We have an inheritance reserved in heaven. We have an inheritance na tay panulundon, nag-reserva na sa Dios dito sa langit. An inheritance is not based on works. Dili basihan ang mayong binuhatan, kundi by birth. So, kung balikon, an inheritance is not based on works but by birth. Pagkahimugso. Now, kinsa may kanang pahiluna o disenyo sa itong kinabuhi. God's plan runs everybody's life. Gusto? Ang plano sa Diyos, mao'y nagadumala sa matag kinabuhi. Nga buhi karon nining kalibutan na. Ang plano sa Dios. No one can escape from it. Why maka-escape po nini? No. Na may uban ko nga, may escape po lang ko. No. If you want to escape from God's plan, then you have to make your own world. Magkama kang imong, which is impossible. Make your own world and then aron ka maka-eskapo dito. Now, sa bahin sa Kristyanismo, kung bahin na ganitag hisgot ka kalwasan, ang kalwasan na humana sa Kristyanismo. Okay, in Christianity, salvation has already been done. Samtang diya sa relihiyon, ang kaluwasan still has to be done. Mo ni diferensya. Now, antong naibawan kang kaluwasan, gasa kini, dawatunon. Dili kini tumong nga kabutunon. Kita nimo? Salvation is a gift to be received, not a goal to be achieved. Now, if we could earn our salvation, then si Ginoong Kristo could not have died on the cross to provide it. If we could earn our salvation, then si Kristo could not have died at the cross to provide it. Now, naipunto diha nga gida ko. Lang kanimo, you could have tons of religion without an ounce of salvation. Gusto? Dawat ka na. You could have tons of religion na daghan without an ounce of salvation. Nahitabo sa kadaghanan karon. Now, another principle. Bahin gihapon is kalwasan, ha? No one is so good that he can save himself. No one is so bad that God cannot save him.
ating alin nakahibalag na kanining prinsipyo ha. Why mga usa ka tawo ang labihan sa pagkamayo nga makaluwas siya siyang kaugalingon. Wa po'y tawo nga unsa ka dautan niya nga ang Dios dili makaluwas niya. Kasabot ka? Kay ang plano sa Dios sa imong kinabuhi is exclusively tailored for you. Gitabas ra lang kanang planuha alang ra gyud nimo. You see, God's plan for your life is exclusively tailored for you. O naibaw na punta nga. Diyon sa katao, no? Nagaingon siya, bahin sa Diyos. Someone was asked, how many gods are there? Pila man ka mga Diyos. So he answered, only one. Now, balik na po siya pumunta. How do you know? There's only one. Mitubag po niya. Antong Kristohanon, mitubag. There is only one God because He fills heaven and earth. So there's room for only one. Kita niyo mo? Tinoon, usara yun ka Diyos kay siya. Galukop man siya tibuok, kalibutan, o heaven and earth, iyang gilukop. So, usara yun ang kanang makaukupar ni ini. Usara ka Diyos. So, muna nga, di man inang mga puntuhan nga kung idadihan mo. Di man kung bahin sa kaluwasan, kinsa man ang nagamugna nining maong kanang plano sa kaluwasan. Ang Diyos ang Amahan. Siya mao ang author of that plan of salvation. Ug ang Diyos nga anak, si Kristo, mao'y nagatuman niya ng maong plano sa kaluwasan. He is the executor of that plan. Ug ang Diyos Espiritu Santo pod, mao ang tigpadayag niya ng maong plano sa kaluwasan. Siya ang magapaklaro patinaw nining maong kaluwasan. Yung niyang prinsipyo ha? Man desperately needs God. God does not need man. Prinsipyo gyapon na. Ug ayaw po to kalimti katong prinsipyo nga ato nang hisgutan nga. A person who is born once, physical birth, a person who is born once is going to die, kapila? Twice. Akong balikon, hinahinayan ito niya. Ang usa ka tawo nga natawo las makausa, physical birth, mamatay kini siya sa makaduha. Unsa man ning duhang kamatayon, physical o spiritual. Apan ang usa ka tawo nga matawo sa makaduha, a person is born twice, physical and spiritual births, mamatay siya magausara, physical birth ra, death. So ako malikon, kaya nawa niya kaspasing ato. A person who is born once is going to die twice. But the person who is born twice is going to die only once. You see? So, lain na pong prinsipyo. Na I'm giving you some principles here, bahin sa kaluwasan. Ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Hesukristo, mao'y magadeterminar sa imong dayon na nga kaugmaon. Sa in English pagod, your attitude towards Christ determines your eternal future. Now, either you encounter Christ as Savior by believing in Him, or encounter Him as Judge by rejecting Him. Naman na. Papilion, gyapon ka na. Buot ba ka nga mo ka ng sinati kang Kristo ingon nga imong manluluwas, pinagis pagtuo kaniya, or imong masinati siya nga maghukom pinagi sa imong pagsalikway kaniya. Pili.
na kay kabubuton. Now, di man niya, alang kanimo magtotoo, balhin na po kanimo magtotoo. Ang Jeremias 29:11 ni ay gihisgutan din ni bahin sa plano. God's perfect will, ang hingpit nga kabubuton sa Diyos alang sa mga magtotoo. Now, this refers to you, fellow believer. Nag-ingon kining Jeremiah 29:11. For I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, but to give you a hope and a future. Kita nimo? So, binisayon ko din nato. Nag-ingon kini. I will try my best to hubad ni inis binisaya. Tungod kay nasayod ako sa mga plano nga akong giandam alang kanimo. Matud pa sa atong Ginoo. Mga plano sa pag-uswag kanimo, dili sa pagdaot kanimo, but to give you a hope, paghatag kanimong paglaom o kaugmaon. So sa ato pa, tulo kanika kanang major things nga hisgutan sa Dios, to prosper you, not to harm you. Ikaduha, to give you a hope. Ikatulo, to give you a future. Na, pag-uswag kanimo, dilis pagdaot kanimo, paghatag kanimo paglaom, o paghatag kanimo kaugmaon. Na mo na. Hinumdum pa pagkatong atong isgutan nga grace before judgment. Grasya kini panahon na. Grasya. O kini gitandi nato na sa panahon pa ni Noah. Ni Noe. That was atong panahon ni Noe. Nga gipa tukod siya barko dito siya babaw sa bungtod. Baby ay ang mga tao niya bugal-bugal na unsa ba ni si Noe. Nga tukod siya og barko dito siya babaw sa bungtod sa man na paglutaw na og nanay lunop nga tuwa man si babaw. So kadto pagtandi ganto sa human viewpoint o sa divine viewpoint. Ang kasagaran sa mga tao nitong panahon na human viewpoint ra gyud ang ila ni barugan. Tawhanon ra gyud. Gitawhanon nilang pagsabot nga. Ilan na ganing ingnan si Noe na buong-buang malis Noe nga. Na you see, kita nimo. You will be persecuted if you are right with God. Siya ra mas usa sa mga tarong yung mga tao nitong panahon na ang tanan wa. So, mga negatibo ang mga tao, biay siya. Apan di ay atong panahon na maotoy grace period nga gihatag sa Dios sa mga katawhan nga wa nay Dios. Grace period. Iba ba kung say grace period? No, kaninyo diha sa Pilipinas naamantay may numdum pamangkusad diha pami nga sa atong binuan natong bayronon sa tubig baron sa kanang suga baron hatagan man ka og grace period kon naamoroso ka kasabot ba kag amoroso delinquent ka nga kanang payor delinquent ka amoroso ka sa imong pagbayad dili temprano dili binuhan so mo na nga tagaan ka og unsa grace period nanyadtong panahon na mo ito'y ihatag sa Diyos sa mga katawhan panahon ni Noe grace period aron dili usa niya ipahamtang ang paghukom sa Dios, the judgment. So gihatagan og pila ka tuig 120 years. 120 ka katuigan ang gihatag nga grace period sa Dios nitong mga katawhan nitong panahon Noe.
Sige, lasnoy, hala. Itiwas na lang gyud niya pag kanang tukod niya itong maong arka, o usar rabay putahan na itong arkaha. That represents our Lord Jesus Christ, the only door. So, mao na, karong panahon na, mao ni ang grace period nga gihatag sa Dios sa mga katawan. Kay majority sa mga katawan, bagang doon sa mga katawan karong panahon na, negatibo. Wa nagyoy Dios. Ingnan tabitaw ka nga karong panahon na gawas nga panahon sa grasya, panahon kini sa unsa apostasiya. Siyembot pa sa apostasiya. Wala, nagkalayo, nagkawa na yun ang mga unsa, ang mga katawhan sa ilang pagtuo sa Dios. Departing from the truth. Wanay kamaturan. Puro sa giyo kalibutan, mga dautan, mga tinawhanon. You see, mao na. Yatagan ta grace period. Kani nga tong pag kanang tuon pulon sa Dios. Apil ni sa kanang normal evangelism. Normal pa kini nga tong pagsangyaw, pagdas maing balita sa kaluwasan. Sa imong nadungog karon. Mensahe ni maing balita sa kaluwasan. Gitanyag sa Dios sa mga katawan. Kamo nga mga kanang magasabot og binisaya. Ato ning gi-cater sa mga katawhan nato nga kanang Visayan or Cebuano speaking nga mga subscribers. Mo ni nga atong trust ni atong ministry to cater to our people there. Of course, majority diha sa Pilipinas natong mga igsoon o mga higala na dili pa magtotoo. Di man niya kini mo appeal kini sa grace period. Normal evangelism pa ni. Normal. Wa pa'y mo dakop kanimo, wa pa'y mo unsa. Kanang mudaot kanimo, musikop kanimo unsa. Kay normal pa. Now, human ni normal evangelism, unsay sunod? Crisis evangelism na. Crisis. Ginukdan na. Mo na nga karong panahon na huwag ang mga tao di lang magpakabana, then ilan na tulubagon. So mo na nga grace before judgment. Before judgment, ha? Kaya hukman man yun yung kalibutan na. Mo na nga karong panahon na, sa nagagrabe. Mo na, evil na yun. Dautan na yun ang panahon na ay kanang mga drugas. There is rampant drug proliferation all over the land. Bisa gasa. There is rampant child abuse. There is rampant teen pregnancy. Bisang gani balik rugutan na itong child abuse. Kanang na ay mga unsa. Mga clergy mismo. Taga-simbahan mismo nakabuhat ni rampant. Na nakadungog magkatingalin, nakabasa ka mga balita niya na. Unsa pa, there is rampant teen pregnancy. Mga bata pa kayo. Mga dalagita pa kuno, manghod pa gani. Mga mabdos na. There is abortion, nasamot na. This is murder of children. There is rampant alcoholism. Samot. There is rampant suicide among young people. Diba? Unsa pa? Daghan. Unsa magyoy hinungdan for all of this? Iba kang unsa? No knowledge of the Word of God.
ignorance of truth. Mao na labing klaro gyud. Kaya wa gani ka kamatuoran sa pulong sa Dios na any of those things nga akong gimension, biktima ka. So that is the main reason of all of this why alamag sa pulong sa Dios sa kamatuoran. Ignorance of truth. Mo na kinapaitan nga may tabo sa usa ka tawo. Ang mga katawhan karong panahon na, both believers and unbelievers, na. They have wrong priorities in life. Wrong priorities. Ang ilang mga pasyon na sa kinabuhay, sayo na, mga dautan na. Kaya kita mga magtotoo, God, atong baliko na pod are supposed to grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18 lagi. Ako lang dugangan sa pulong lagi. Kay pagpahinomdom yun nimo. Now, for what reason? They should. The reason? Man. So they can grow up spiritually and hopefully reach spiritual maturity. Balik-balik na ginato ni kapila na yun. Every day akong balik-balikon kanihanto masil-sil na gina. Mudot na gina diha si mong alimpatakan. Capacity stage is our ultimate objective while ni apata nagaginhawa pa kita. Thus, be able to glorify God. Hence, nga unta kita sa atong pagtubo, mahimo na tawgon og pivot of the nation. Pivot. Muna kaligon. Muna gapugong. Kini kong pivot, ato lang tandi sa bisagra. Bisagra ba sa bahay? Kung sa may function sa bisagra, magagunit. Okay? To strengthen sa kaligon. Pivot. Kita mo ay pivot of the nation. Invisible heroes. Kana kung nagtubo ka. Pag kung ka magtubo, then you are a casualty sa angelic conflict. So, mo na nga kitang mga magtotoo. Umanta mo, dawat mo tuo kang Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Gibautismuhan kita sa Espiritu Santo. Mao kini usa sa mga nahitabo nitong pagdawat, pagtuo na itong Kristo nga itong manluluwas. We've been baptized. Ang kaning word nga baptized, gikan mo ni sa original nga Grigong pulong nga baptizo. Baptizo, B-A-P-T-I-Z-O. Gikan man na sa root word bapto, and then baptizo. Ang buot pasabot sa baptizo, of course, hubad na sa in English nga baptism. Ang buot pasabot sa baptism yun is identification. Ano sa may identification? Pag-ila, giila ka na yun ni Ginoong Hesukristo nga imong unsa Diyos ug manluluwas. You are now identified with Him. Imagine itong higayon, pag tuo ginimong Ginoong Kristo ng imong manluluwas, ang Espiritu Santo may punit kanimo ibutang ka dito. Imong pagkadugtong, pagkahiusa kang Ginoong Kristo o kanang pagkahiusa nimo kaniya hangtod na sa kahangturan. Wala ka na pagkatangtang. Sabta gina. Mo ka na prinsipyo sa pulong sa Dios. Ug ato ning ipadayon ugma. Okay? Nga paidaghan kayong mga punto din nga akong dadon diha kanimo. Masarang nimong barugan magamit nimo sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Magampo ta. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining mga puntos doktrina nga mga katunan ni adlaw. Ina mga kinimahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon pagyud sa among pagtubo
diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.